sa kaawit. Mayo adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niini nga dumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawgalan ko sa pangalan nga Giselle. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. I will take you forever. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon, makining usa ka babae nga nagpuyo sa Basay Negros Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Giselle. Happy birthday, Jocelyn! Thank you. Ready na ka nga ipalaila si mong parents? Kulbaan ko, Hazel. Pero suwayan gyud ako nga ipaila-ila si Johnny lang mama o papa. Uy, anak, yun, uy. Kay 3 months na good mo niya, wa pagyapon ni mo siya gipalaila nila. Unfair sa si mong iyang part, di ba? Giselle, happy birthday. Oh, gift ako ni mo. Oh, Thank you, John. Dali, suot na mo. Okay ra ka? kulbaan ako. It's okay. Ako'y pahalat ni mo. Hello. Imo ka uwaw, ha? Maniho lang mo diha. Napay mga dagang sudan. Sige. Pa? Doon ako'y gustong ipaila-ila ninyo. Giselle. Happy birthday sa akong anak nga nurse. Papasad, uy. Ayun ako sige balik, anak pa. Kapila na gud nga madungga sa imong mga bisita. Abi pa lang, nagsige kag panghambog. Ay, unsa may naa ba nga proud man gud ko nimo, anak. Pa, ma, Uh. si John, akong uyab. Maayong gabi, sir. Mayong gabi, isat. Maayong gabi, eh. Sige na mo, pangaon na mo. Giselle, pakana na sila, tingali gigutom na na. Sige pa. Babe, happy birthday again. Babe, nagpalabi ka man og inom, uy. Hubog ka na kaayo, oh. Ay, lang. Bes, ay kabalaka ako rin bahala niya. Mo-text ko nimo kung safe ko na nga matod siya sa ilaw, okay? Best, salamat ha. Palihog lang ko, best. Maglisod yung ko og lakaw kay Murag. Wa na kauyon si Papa. Ay, baw ka na. Ayaw kabalaka, best. Sige, ito na, mi. Salamat ha, og happy birthday. Motoy imong uyab, Giselle. Kato gabi wagid ka makakitag lain na to. Pa, pinangga ko ni John. Pinangga siguro sa pagkakaroon. Kay nagpag-good shot pa man na. Huwag kang magtanaw ato. Unang anhi ni Esbay. Naghubog man hinuon og maayo. Napay mga bukton na punos tato. Diyon sa tao ni mo pagkasiguro nga tarungtong tawhana, Joseph. Pa, mahal ko ni John. Ug mahal ko isab siya. Ambot ni mo, anak. Basta ako, wagid ko makauyon niya para ni mo. Sa may trabaho ato, ha? Nagunaw na pa siya kung unsay angay i-business pa. Uy, unsa? Kuyaw din na nga, ikaw mo imubuhi, unyaan ng tohana. Tugat-tugag panguyab ni mo, unya. Way ikapang hambog. Pa, kugihan si John. Responsable. Giselle, wa siya maikog sa imong ex nga engineer? Ay, angay lang nga mahagit siya. Pa,
imong papa, best. Bisag ingon ana na si John, pero nakita pa gina ko nga masenso ginatunghan na. Ikugihan ba yung gyud? Nahibaw ko, best. Kibaw kang unsay akong nahiugsa ni Papa. Wa siya salig na ako nga si John, mao'y akong kipili. Sakit kayo nga makadungog ko ang mga puo nga batigi kaniya nga tukang John. Sige lang, best, uy. Somehow, nakasabot ko sa parts imong father, kay, syempre, nagunahon na lang sa tis imong kaugmaon. Na-timing lang nga si John on the process pa para sa imong mga pangandoy. Pero di ba, na ay saying nga, love me at my worst, then sure you'll have me at my best. Best. Mong ikaw iyo padastorya sa imong papa, uy. Challenge na ninyong duha. Hold on lang gid mo hangtod na nga may ikapanghambog na mo. Okay? Thank you, best. Babe, sorry ha. Sige pa kita mga lihok ni Papa pag birthday na ako. Babe, ay kabala ka. Okay ra. Nagkasabot ko dito. Na-challenge nga din ko sa gipagitang nihok na ko. Babe. Babe, mahal ka ayot ka. Dali ko gusto mawakan ako. Ingon masab ko, babe. Buhaton ko atanan na alang nimo. I love you, babe. I love you too, babe. Kikulbaan man ko. Wala ko tunghay sa binuwan kong sakit. Mabdos ka ako. Babe, positive ang pregnancy test. Mabdos ko. Babe, nalipay ko. Yes! Papanaw niya ko. Pero babe, si Papa na ako nga ako nabalakan. Nahibaw ko nga masuko gito siya. Babe, ay kabala ka. Mga tubang ko niya. Hasta ni mama ni mo. Di na mo pasagdan sa itong baby. Paningkamot ko, babe. Sali ko na mo dyan. Unsa? Mabdos ka? Unsa gud intay na sod sa imong hunahuna? Nga nagpamabdos dayon ka. Nga wa pa gani na ibala ng laki nimo? Ugoy, ikaw. Nga nung gipamabdosan man nimo nga akong anak, ha? Doon na kay pagkaon niya? Sir, doon ako gamay tindahan nga silugan sa amo, sir. Dili ko kasado karuhay din para sa inyong anak, sir. Pero maningkamot ko para nila. Buhat ko tanan, sir. Anong katagan ko sa mayong ugma? Sir, sa husto na, uy. Tagaan lang na silang chance nga mapamatod ay nila nato nga kaya nila. Total magadago naman na sila. Nakahuman ng imong anak na nasi sa hustong edad. Ipausap pa naman sa nimo nga mabdos naman na si Josel. Pag mapugnan pa na nimo. Salamat, tita. Isaad lang na mo dyan. Nga tarungon mo yun og dahas, Josel. Ug labaw sa tanan, dili nimo siya pasakitan. Isa ko, ma'am. Ayaw ka ba na ka? Ambot ninyo. Ambot. Basta ako. Wa ko makauyon. Mas maayo pag didto na lang ka nagpamabdos sa imong ex. Sureball bang imong kaugbaon? Celso! Kailangan ko ni mo bang upawong. Okay ra ka? Nahuna-huna lang ako, babe. Siguro ko na napamablusan ka pa sa imong ex. Lagi siguro kay bayang kapulian nga matawag yun nga inyo. Kay, siyempre, engineer biya to siya. Babe, ayugod pa ko na una, anak. Dako gani ko og pasalamat nga nagkabuwag yun mi atong tawhana. Kay kung wa pa, siguro kung magkwintas ko og bukog. Limpyo tuod siya tan-awon. Dili mailahan sa iyang pisikal ang iyang pinuhatan. Kasaliglan to siya kay apik engineer siya. Nagtuo siya dili ko mupiya niya. Wa ka ba bumahay sa sitwasyon mo karon? Nga nagutahong magmahay ko, babe. Mahal ayo ko nimo. Og nakita na ako ang imong pagpaningkamot. Babe, ang tinuod nga nagmahal dili kay mo dawat og limpyo ng daan. Siyempre, unungan ti ka sa bisag unsa pangabutang nga lisod hangtod nga makabot na nimo ang imong mga pangandoy. Isa ko, babe. Basta makaluwag-luwag na ko.
pagkasalan gid ka. Salamat, Jan. Babe, dito kay good news nimo. Oh, sama na. Di ba miingon ko nimo nga nagplano kong mag-branch out unya sa ako silugan pohon? Unya? Babe, mauna ni. Yes, kaluis Ginoo. Okay kayong sila sa silugan. Mao nga makatigom-tigom gyud ko ini. Igo nga magka-branch out kog laing lugar pohon. Mao pa, babe. Happy kayo ko para nimo. Congrats, babe. Pero sa pagkakaroon, babe, ato na planuhon ang atong kasal. Tinuod? Oh, Thank you, babe. Thank you. I love you so much. Wagi ko magmaahay nga si Jan ang akong gipili. Tungod kay kugihan siya, og swerte pagkit ko kay pinangga kaayo ko niya. Nangayo pod og pasensya si Papa niya sa mga nasulti ni Jan kaniadto. Sa pagkakaroon, malipayon ko magtanaw nila nga okay na kaayo ang ilang relasyon. Sunod tuig pohon, among plano nga magpakasal ni Jan, igo nga mag 2 years old pohon ang among baby. Dini na lang kukutob og daghang salamat, RMN. Mga kitang mga higalang kaagi ni Giselle nga taga Basay Negros Oriental uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, I Will Take You Forever. Ang mga kaagi gibahatan ng duwa sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanood. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa ngan nga ging, usa ka teenager. Apan may ka-live-in ako for almost a year na. Itago na lang sad ang akong address kay private ra kaay ning akong suliran. Apan magkinahanglan ko sa inyong opinyon. Di man kaay ni bugat nga problemaha alang sa uban, apan sakit ni kaayo alang nako. Punto emosyonal ni, bahin ni og love, sa among relasyon karon ning akong ka-live-in. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, dawata di ay niyo para puno sa konsumo nato. Oh, nakakita na kwartas nil. Nasuhulan sa iyang gitrabaho, ma. Hay, ging. Supak yun unta ko aning inyong relasyon. Kay mga bata, pagod mo. Paano saan taman, ana? May nitabo naman kadain ninyo. Maog niya, napugos lang migsugot si Papa ni mo nga mag-ipon mo din sa ato bisan kunwa pa mo'y kasal. Gipadayon na lang namo sini din sa ato tungod ni mo. Kay magulgool ka man kung musupak mi. Basi ko sa pa imong buhaton sa imong kaugalingon. Ma, kung natugyan man ako ni Neil ang akong pagkababay, kana tungod kay love ka ay nako siya. Dili ko gusto nga mawa siya nako, ma, nga maadto siya sa lain. Mao nga, nagpasalamat gid ko ninyo ni Papa, nga niuyo na mo sa among relasyon ni Neil. Apan in taon, di kayong mamabdos ka. Kay bata ka pa kaayo. Og wa pa'y permanenteng trabaho si Neil. Unta, kung mahal yun ninyo ang usag-usa, paningkamot, uy nga magkasal mo. Bisag simple lang gud nga kasal. Araw mabidisyon ang kining inyong panag-ipon. Kay kami ba yung mga ginikanan nimo? Ha? Kami mabatiin is mga matas mga tao nga maayong muhukom sa ilang isikatao.
Hibaw ko man nagyubit na mo ni Papa nimo. Kung nga nung giuyunan ka na mong among anak nga ipunang kaglalaki din sa ato sa kabata pa nimo. Ma, Ako nang bitong gingnan anak sila si mama o papa bayan o kasal. unya, Ingon naman sa mama nga, siguroon sa kuno nako akong feelings kung ikaw bagi ko na ang babae nga gusto ko asawa. unsa? Mauna gisulti sa imong mama? Unya, Nil, unsa man sa imong gitubag? Aw, akong ingnan nga, ikaw na. Apan si mama man noon ang dili siguro sa akong desisyon. Why gusto ang imong mama nako? O di man, sumagod. Kung tuwa ka sa amo, welcome naman sab kanilang mama dito sa amo. Unya, lagi. Ngano nakasulti man siya, anak, be? Ganahan man siya nimo. Pero ambot lang ka ng mama eh. Mura mo na siya guwi salig na ako. Unsa? Ayaw lain na pagsabot ang akong gitambag sa akong anak, ha? Kay dili lang ni para sa akong anak. Apanalang nasabni mo. Kay mga bata pamangod mo. Latagaw pa kaayo gunahuna ng akong anak. Oroy kon magdali-dali tagpakasal ninyo karon, nga di pa daay mo andam sa pagsuod sa kaminyoon. Kiat-kiat lang ning inyo tungod sa inyong kabatanon. Wala unya mo'y mahimo kung magapos na mo sa kaminyoon. Mahal ko ang inyong anak nang mahal ako si Neil. Ay, nakasabot ko, ana. Pero mga bata pamangkod mo. Posible pa nga mausab ang inyong huna-huna, ang inyong pagbati. Nang, Maong ayaw laina ang akong gisulti. Mga bitaw nga ni Uyon rasad ko nga muipon sa inyong among anak. Aron magkasuhituhay gid mo sa inyong mga kinaiya. Sa inyong pagbati, usa mo desisyon nga magpakasal mong Neil. nang, Naghila ka? Yun siya man di ka mama. Neil, mahal ko nimo, di ba? Oo, eh. Kaya ikaw ko nang uyab na ako. Neil, please. Ayaw kong biyahe. Please. Ging. Dili, eh. Oh. Uy, Oh, kinsa man ang gisitsita nimo? kana kong gwapang babae sa atbang. Gwapa no? Oh, unsa? Bisan nag-live-in na mi ani akong partner karon, apan may batasan gid ni siya nga bisan og naa ako nga kuyog ning duha, makabantay gid ko ani niya nga mututok pa sa lain. Manitsit pa og laing babae bisan og naa ako. Sakitan baya ko? Apan usahay, i-ignore lang nako aron nga dili na lang mi mag-away. Kay di gid ko ganahan nga mag-away mi. Kay mahadlok man ko nga iyang biyaan. Kay mahal gid kaayo nako ang akong uyab. Maumbisan og sakitan nako sa iyang gibuhat nako. Pilit ko siyang gisabot. Unya. Neil, mga tuog na tabi. Natuog na baya silang mama o papa. Edit siya. Una lang katulog dito. Nagunsa man ka na imong cellphone, uy. Nakakay ka chat. Ka-chat ba, uy? Nag-Facebook ako. Ayan ko na, be. Tanawa ko na ko, be. Oh. Mga pictures man lagi na sa mga babae ang imong gitanaw, Neil. Milabay naman ko sa akong feeds, good. Nganong gipang accept man sad na nimo. Ay, ambot na, uy. Tingabi tao ko, nana sila sa akong Facebook. Daoy. Bisan gitoyo gina niyag pang accept. Kabi kay nag-display man sa ilang mga paa. Ay, ikaw ha? Maglalis sa katana, tungla na yung silos-silos diha, ging. Siya may naana. Naraman na sa Facebook na ko. Igo naman anak ko makita. Di ko man na mahikap. Wa man ko makiglalis nimo ba? Gisakitan lang ko ba? Ako man ko imong kauban. Nya, tanaw-tanaw ka paano mga paa sa mga friends sa Facebook. O lagi, oy. Mga tuog na ta. Kapoy biglalis. Gabi na. Ay, ano sa mo diha, ha, Jing? Kamatanan mo si Papa yun ni mo. Pit. Ano sa man mo din, ha? Mga tuog na mo, oy. Kahukaw-hukaw lang mo sa akong pagkatuog na. Natuog na mo. Sige na, sige na. Mga tuog na ta.
Uy, kamatasan ko lalis inyong Neil gabi eh. Wa na lang kumutingog kay basig magdako pata. Suko na ba ka ito sa papa ni mo? Ma, Hibaw baya yun ka. Nga basta mo igham na ginas papa ninyo, wa na. Nasuko na na. sorry ma. Ay, mas may patingaling maglain na lang magpuyo ni Neil, oy. Unsa ma? Panglayas mo din, he. Mientras wa pa mo katilaw sa kasuko ni papa ninyo. Ma. Oh, yun lang ta. Okay na kayo nini? Namoy atong abangan? Okay naman ni Neil. Yun, saan manggol nga, palayas sa mama ni mo. Kunya, di masyad mo dawat sila si mama magpapa na to. Aron ko na ta magkaton. Aron atong masukod kung asa kita kutob. Neil, hangyo lang ko. Ayaw na lang gud kog pasilusa. Ikaw masugod. Aron kita maglalis. Oh, ikaw man diha. Ataka na magkagsilos-silos diha. Kinsa man sa di magsilos anak be. Nakita man gud ko. Niya mulingi bi kag lain. Mututok na manitsit pag yun. Mura man kang nanginsulto. Na, sugod na sa taglalis ini. Sabta ko, kay lalaki ko. Iyon anak yung mga lalaki. Makalingi gid mi kung doon na dindot nga tanahon. Neil. Lisod sabton, lisod dawaton. Apan kay mahal na ako si Neil, musabot na lang ko bisag sakit. Kay madlok manggod ko nga iyak biyaan. Mahal gid kaayo na ako si Neil. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Nag-ipon na mi si Neil, apan usahay kung magkuyog mi, manutok og manitsit pa man gyud siya sa laing babay. Mahal ba gyud ko aning akong kaipon? Ikaduhang pangutana. Usahay, makitaan ko siya nga mananaw mga pictures sa mga babay sa iyang FB friends. O gusto siya nga, ako lang sabton. Okay pa ka ni siya? Pero di man sagud ko gusto nga mawa siya nako. Maong dili na lang ko makiglalis. Ikatulong pangutana. Gusto ba ang tambag sa mga ginikanan mismo ni Neil nga dili una mi ipakasal kay suhituhon usa kuno namo sa iyang anak kun mahal ba gid namo ang usag-usa? Ikaupat ug katapusang pangutana. Bisan og dili pa mi kasal, apan sobra ang pag-amping ko sa among relasyon. Mahal ko gyud kaayo si Neil. Kung makigbuwag siya nako, pwede ba ko muapas gihapon niya nga dili pa baya mi kasado? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ging. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra, ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako, usa ka medical doctor. Kami sa ko ang partner ang muhatag inyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutanag problema na may punto medical, Punto legal, emotional, personal, behavioral, o problema sa mga ginadiling drugas. Ayaw na ninyong dugaya, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klaseng pamaagi, mga sukintig paminaw, kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o inyong mga suliran. Diri namo ang importante kompleto ang address, ang inyong mga pangutana, and masabta namo kay para sakto ang ato ang mabuhat nga drama sa kahanginan kabahin sa inyong suliran. And of course, klaro pa na mong mahatag nga tambag o tubag. Yes. Diba? Punto sa takaron, partner. Punto emotional, ta para ato lang ning tabangan og tambangan. Yes, of course. Kay, hala, kasi niya ito letter sender, si Geng. Si Geng, 18 years old, no address, punto emotional. Kay kalib-in, mututok og manitsit pa og laing babay. Bisan og kuyog sila. Kamay natugon ko na ng laki, ha? Anyway, unang pangutana, nag-ipon mi si Neil. Apan, usahay kung magkuyog ni, manutok og manitsit paman gyud ni siya laing babay. Mahal, bagyod ko aning akong kaipon. Number 1, kanang mutanaw ta ba? Mutanaw ha, mutanaw. Kung gwapa nga babay, kita pod gwapo nga laki. Wa man siguro gyud dautan ana. Abang pagtanaw, kay of course maka the fact nga makalingi ka because attractive to siya.
siya. No, gwapa, may barong nindot sa nina, or batig naong baron, mubukig sa nina, makalingi mangyud ka. Pero ang imo manggong pag kumututok na yun ka, unya lain ang imong pananaw, kanang manitsit pag yun, murag, yan kuyog ni mong imuhang kapikas or imong uyab, murag, para na po, partner, insulto o disrespectful, why respeto? Why respeto. O kung maibog, o ma-attracted kag naisiksi kayo ng imong kisugat, be discreet about it na lang, no? Ihilom na lang, ma-appreciate ka to niya, pero ayaw lagi pakita po si mong kuyog nga, mauna kay, downhearted po siya, no? Para na ko, apil, go together, para na ko, partner, magkuyog, manggod na ang paghigugma o respeto. Kay kung gihigugma nimo ang tao, respetuhon nimo siya, dili ka mubuhat og mga butang, nga ma-offended siya, malain siya, and of course, kanang mututo kag nya manitsit kag laing babae murag dili appropriate. Dili gyud sakto. So, tambagan, akong gitambagan ng uyab ni Gingging, nga ayaw po na unungan na ng imong style nga bisag kauban mo ni kuyog mo ni Ging magsige pong kag panitsit og laing babae nga inyo ikasugat, no? Okay na ka mo tanaw, kay wa may dautan na nang mo tanaw ang gitag gwapa or sexy, pero ay labay pakita kayo nga obviously nga mao na imong inunta action kay ma-feel offended, ma-insulted ang imong partner, no? Correct, tinuod gyud na. And iyang ikaduhang pangutana, makitaan ko siya nga mananaw og mga picture sa mga babae sa iyang FB friends. O gusto siya nga ako lang sabton. Okay pa ka ni siya, pero di man sab ko gusto nga mawala siya nako. Maong di na lang ko makiglalis. So mga bata pa ni sila partner, mga teenagers pa ni sila, no? Wa magibutang ang edad po siyang uyab Di dire. manggod pod na ingon nga kay mula gina balanse manggod na. Balanse In a relationship, di pod na dautan nga naapod tay migong laki, naapod tay migong babae. Ang imo ang next manggod nimo nga action anak nga fact nga naa kay migo nga babay ang mo matter kung pananglitan magiring-iring pa ka magigat-igat pa ka magtext-text pa ka o kana bati na pud na no kana moy dautan. Yes. Dili ang fact nga naa kay amigo, naa kay mga FB friends nga babae or lalaki. Pero unsa man sa mga pictures dili makani mga obscene or rather mga sexy pud kaayo wa sa takabaw. Seductive pictures. Wa sa takabaw niya ako pong point is that dili man guna pwede sa relasyon nga moingon lang itong usa ka lalaki ang laki or ang pikas nga sabta ko kay ikaw ang ay mapug kaniyang sabton give and take man ning relationship dapat magsinabtanay man mo gamay di ba so, with each other so nga gipakita naman ka sa pictures ayaw gi-zoom in uni ako mao tanan nam ka kay password sa iyang Facebook makakita man ka kasi ilang conversation mao okay ikatulong pangutana husto ba ang tambag sa mga ginikanan mismo ni Neil nga dili usa mi pakasal kay suhitunon usa kuno namo ang isang iyang anak kung mahal bagyud namo ang usag-usa. Mga bata pa man ni sila, no? I agree. Dili pa mo ipakasal is because wala po means of income, no? Nga makasustain sa inyong married life later on. Yes. Nindot lagi kayo 18, siguro 20 tinglis nil o 19 ba? Pag-abot na ninyo mga edad na mga 30 daghan mo mga anak na mo ikapalitong bugas, bulag mo. I'll tell you, daganan sa mga kliyente nako nga mga annulment of marriage due to psychological incapacity, kanang mga early marriages partner. Kanang bitong dependent pa silang parent niya, magsayo-sayo minyo, kay mao lagi na, ganahanag magminyo. Pero, waan nila tanawa nga, later on, dili sila makasustain sa ilang married life, kay financially, disabled. Tinuod, lagi, rajod, no? Diligod na po yung Okay, ang sunod ka pangutana. Katapusan niya ang pangutana, partner, no? Bisag di pa mi kasal, apan sobra ang pag-amping nako sa among relasyon. Mahal ko kaayod yun si Neil. Kung makigbuwag siya nako, pwede ba kung mo apas gihapon niya nga di pa man mi kasado? Hoy, day, ay pagpamugos. Buwa gani mo. Ayaw pamugos in town. O di naganahan ang laki ni mo or ikaw di nakapasama rin kaya di nakaganan sa mukan baya ka, no? It means to say move on. Accept the situation na ay lain para ni mo bata pa man kaayo ka, no? Yes. And sakto yun na nga, di ta magdaligmin niyo karong mga panahon na. Lisod. Kiningging, I suppose na igog kas Cupido, ano, no? Na igog kas Cupido. Pero, I'll tell you nga,
time is a great healer, no? Pananglitan, si Bako lang, maabot ng panahon na yung kadlukan, nga bulagan ka ni Neil, o niya, mulakaw siya, mudak ko, og samot ang ulo anang Neil kung magapasapas ka. Tinuod yun. So ako ikasugyot nimo, you try your best to finish a college course, nga naa kay matawag og imo yun, nga di ka dependent sa whoever dining kalibutan, ha? Og you will enjoy life. I'll tell you, and time is a great healer, no? And maybe you can find the right person kung pananglitan og diigon mo ni Neil nga worthy of your love and affection, nga kamong duha will find happiness and serenity aning kinabuhi. Correct. Diba? Oo. Mga suging tigpaminaw, hinautunta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisahab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak, Araman. Daghang salamat. Ug maayong adlaw.